Ayan guys, nagluto na si Alan para sa sudan naman sa panihapon. Nagbili ako ng liog sa manok. O muna yung lutuon guys, then hotdog. Lutuan niya si Mimi og hotdog. Kaya nag-request si Mimi nga hotdog ang iyang sudanon. So nagpalit ko hotdog para sudan ni Mimi sa panihap. Para sudan ni Mimi sa panihapon. Kaya nag-request man siya hotdog guys. Ready na ang among panihapon. Ito ang hotdog. Daw ang kuan sa maniyang kuan. Uy, wabaya ni niya gibutangan og mantika pero kay nag-welcome mo kay siya guys. So, ayan. Si Doy Doy wala pa kay nagpaalot pero wala pa nakauli. Sige na ni. Sanli ang si Doy Doy sanli. Sayo lang tanan. Atong sarinandaan si Doy Doy guys. Kaong kaane. Nay, asa to isa bangko nay? Anday. Sige, lain ni si Doy Doy na lang sa tuglang. Ang yun lang kung ipakuha ang bangko nga isa. Napa mo na ito lang? Pwede bang kulang? Ako na dayon ta. Gaga. Taner, panay. Nampo naman. Ana. Ako na tayo. Gila. Gutan na ito! Ako sa gut. Which we are about to receive from the bounty to Christ Almighty. Ito ka din. Tama ako! Balhin. Aman! Paano ka guys? Ayan si Doy Doy guys, mag-duty na nagkapengon. Kukuha na siya, nakaready na. Motor siya yung tatay ang gamiton kay ibili naman niya dito ni mother. So ang iyang motor, masay gamiton ni Alan kay dili man kalas sa gasolina iyang motor. Kanang kang Alan yung 50, gura makabalik. Kanya ni Doy Doy 100 ito bel. Back-and-forth na niya, maka-duty pa pagkaugma. Kamu lang tipid mo muna sa gasolina ang motor yung Doy. Kanayan na Alan ko kapag mag-tipid na pwede rin na siya dinhin mo kasi pang kuan. Eskwela siya, tapos siya lang nakikidala. Pwede siyang eskwela. Kanaman sa ilang ko. Hindi naman inailangan sa mga duty na siya. Kanaman siya sa pinang na makuha. Matala pag sayo guys, kaya naman yung project ni Biggie mo. Hi guys, manigway tagbaka. Busog kayo siya sa kong gihiktan ganina. So ako nasa na siyang itigway. Kay Aaron. Makuhaan kaya nagsambod-sambod ang kaluan. Akong badaran sa sambod guys. Sugid siya. Kaya panghansa niya saging. Naabot ang saging di ay.
Tayo na kong hikot sa sanga sa ginabasan. Ali, diri ma. Ipainom mo na siya ganyan nagtubig. Nagsabod-sabod ka. Busog ka sa kwanda. Saging. Ha? Wah! Hindi. Hoy! Kuwag di ay. Gisuro sa kagwang ay. Taniran na ako siya ikot guys. Taniran ako ikot. Busog na kayo na siya. Ako po ning pangbuspasa ng kahoy guys. Kaya dali na po niya si Haluna. Ako ni pangawa ng mga kahoy dani. Ilaw pa na siya. Ilaw pa na pangbuspasa. Sabot sila ni guys. Hindi siya. Kakapa. Kusog kirani. Kusog hangin guys. Wasukan natin. Kaya po sa buwan.
Nabukad ang palkata dito. Uy, kusog kayong hangin. Lupad akong nilabhan. Kuando na siya bagyo. Nabukad gid siya. Mapagid karon. Karon pagid siya nabukad, guys. Hulog akong nilabhan dito. Grabe ka kusog sa hangin. Laya na sa siya bay. Pagkusog sa hangin, nasiak. Laya na siya. Mau di ay. Siya may parang nalaya kay buhi pa kayang lawas. Karon pagit pag-unos sa hangin kusog kayo na kuan. Grabe ka kusog sa hangin. Grabe ka kusog sa hangin, guys. Lupad ako nilabhan. Ibalahin ako din akong halayan, guys. O hanggang dito lang video ko, guys. Ako'y magpaalam na sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat. O shout out Ate Mar, shout out Mama, shout out Manang, shout out Ma'am Army Cepeda, shout out Ate Gisilo, shout out Ma'am Pinay Beauty, shout out Sir Jerwin Vic, shout out Manang Los, shout out Ma'am Jean P, ug shout out Sir Raftor, shout out Sir John Lester Paymalan, ug shout out Ma'am Jessica, ug shout out Ate Elizabeth, shout out Ma'am Aniseta, ug shout out Sir Randolph Medel, shout out Ma'am SCM, ug shout out Ma'am Angel Oyang, ug shout out Ma'am Binakaw B, shout out sa inyong tanan. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat, lalong-lalo na sa hindi nag-skip sa aming ads. Maraming salamat. Ug maraming salamat, ug ako'y magpaalam na, ug God bless you all. I love you all, guys. Bye-bye.